Hello mga besh! So, mao ni ang art exhibit sa summer program sa Talisay City. So, makaproud kaayo ang gibuhat sa mga bata, no? Bisan pa man sa ilahang kabatanon. Okay, mao na ang ilahang namugna with the guidance of their art teachers. So, nakatabang ni sa ila sa pag-enhance sa ilahang skills, no? Ang ilahang imaginations, ang ilahang artistic side kay ilahag yung napagawas. So, pasalamat na sa summer program sa Talisay nga naghatag og kahigayunan sa mga bata nga maka-experience og ingon ani bisan pa man sa kahimtang sa kinabuhi, no, wala gid naghikaw nga mahatagan pod og chance or panahon nga maka-experience og ingon ani nga walay bayad. So kana siya, and congratulations everyone.